Hello guys, may hapon kayong tanan. Luzon, Visayas ug Mindanao. Kini niyo ubos nga alagad na karon dinhi sa General Santos City, Dajangas, Mindanao. Naaday ta karon guys dinhi sa sulod sa South Bay Park ug dili gyud na mawala ang mga baligya nga mani, mga popcorn ug uban pa diha nga pwedeng paliton aron matiyam-tiyam sa mga bagang duot sa katawhan nga mianhi dinhing dapita labi na gyud og hapon o gabi. So ining dapita guys, naay semi restaurant nga pwede ta mag-order sa mga pagkaon sama sa mga seafoods labi na gyud sa tuna. Pwede sa mag-order og beer og soft drinks ug uban pa mga ilimnon nga ilang gidalitin ari. Pagka nindot sud ungon ang kinaiyahan, diin ato madungog ang huni sa balud sa kadagatan. Ug mabati nato ang mabugnaong huyuhoy sa kanginan nga ato matagamtaman dinhi sa lapad nga kadagatan dinhi sa Jinsan. Alang sa kasayuran sa tanan, mao ning dapita nga well known, mao ning capital tuna of the Philippines. Diin daghan kay mga isda nga makuha diha sa kabaybayunan sa Jinsan Bay nga burag nakawan ni siya guys. So ang mga isda dinari gikan sa lapad ng Kaloran dinhi o nang daghan kay mga isda din ni dapita nga makuha diri sa Jinsan ug mao po ning Pinoyanan sa atong pambansang kamao nga walay lain kundili si Manny Pacquiao, ang 8th division champion sa larangan sa boxing. Karon guys, ako mong isuroy dinhi sa kabaybayunan ug ubani ko ninyo guys, pinagi sa pagtan-aw ninyo sa akong video ug makatabang usab kini kanako aron sa pagpaningkamot ug madasigon sa paghimo mga video tungod og alang kaninyo. Ako kini ipaambit bisag asa man ako padulong aron sa ingon na kamo sa makakita sa akong nakitaan nga mga lugar. Kay dili man tanan gitagaan sa kagayunan sa paganha sa matag lugar nga akong maanhan. So ako lang po ning privilege guys nga akong ipaambit kaninyo ang lugar nga wala ninyo nanhan o nakaanha naman gamon nini, mas maayo sab pero alang atong wala pa nakaanha o para kaninyo ni guys. Okay, so sa dili pa ka makaanha sa South Bay Park, musakay sa ka og tricycle guys gikan sa Makar Fort padulong ngadto sa merkado ug dinhi lang sa tuong bahin ato makita ning South Bay Park na akong nanhan. So mao ning traditional nga mga tricycle dinhi sa Jinsan guys ug mausap kini ilang views sa ilang syudad. Simple lang, dili kayo ingon parehas sa Manila o sa Cebu o sa Cagayan nga may dagko kay mga building. Dinhi mga simple kay la mga building dili guys. So 8 to 10 minutes lang magaan na ta dinhi ug ang bayad 15 pesos lang ang bayad padulong ngadto sa merkado. Sa dili pa ta makaabot sa merkado guys, dinhi sa tuong bahin mao ni ang landmark guys. May dako kayo nga estatwa sa lion guys. Okay, so mao na ang entrance. I love Jinsan.
So morning intada guys atong na-preview ganina. Translation ta guys. So nanata diri sa daptin sa Kabaybayonan. So ang takna karon alas 5:13 ang takna sa kahaponon. Okay. So kaya guys okay ng hangin. Guys, to niligo. Sa dihang nagbaklay ko guys dinhi sa daptin sa Kabaybayunan sa unasan guys, nakoy nakitaan nga mga grupo sa mga estudyante nga nitimbaya sa kuha. Shout out. Anong saan mo eskwelahan dahil? Hi, shout out sa MMG, Sir Jagan. Ay, Doc Jagan. And we are Powerpuff Girls. Bye, vlog! Thanks, Yang! Ka na, sige. Wala na, bye! Bye, bye, vlog! Salamat. So mao to sila guys ang akong bago na po nga followers kay ako man silang gihanyo pod nga mo-follow sa akong FB account o mag-subscribe sa akong YouTube channel. So alang kaninyo mga inday, mga estudyante, pagpaningkamot in taon mo sa inyong pag-eskwela aron ug madamlag kamo magmalampuson o dili makawang ang mga pagpaningkamot sa inyong ginikanan nga naningkamot ang taon sa ilang pagtrabaho aron lamang nga kamo matagaan o mayong edukasyon o hinaot-unta nga panalanginan mo sa labong magagahom sa inyong pag-eskwela o laban sa inyong ginikanan aron sa inyo nana sila malipay sa inyong kalampusan ug madamlag. Ug pangayoa kini sa labaw mga gahom nga inyon ta kini makaplagan ang kalampusan ug pagbaton kamo og maayong panag-ingnan sa usa ka maayong nga babae ug maayong ehemplo alang sa tanang mga kababainhan sa ato nga nasod nga Pilipinas. Okay, o garon sa nana ang inyo sa ginikanan garbo kamo tungod sa maayong moralidad nga inyong gihuptan. Samtang nagpadayon ako sa unahan, may usa-usab ka amahan nga nihangyo kanako nga magpa-apil sa akong video ug ako na usab silang giignan nga pakipalo na lang pod gyapon kuya sa akong FB account o sa akong YouTube channel nga Countryside Man Vlogs ug tungod man yana ako silang gibidyohan guys. O daghan pa ang uban nga akong gihanyo aron sa pag follow sa akong FB account. O daghan kay salamat ninyo guys sa inyong suporta. Okay. Okay guys. Ako nahimamat guys sa Jinsan o morning akong bagong followers. Salamat kayo ninyo kuya sa pag-follow sa akong FB account. God bless. Okay. So mao na si kuya guys uban sa iyang anak nga nagpa-video nako nga i-appeal sa ako nga travel vlogs ug iyang igsuon ug naayang asawa sa kilid wala lang ni-appeal og video, sila lang tulo sa ilang anak ug iyang igsuon. So daghan kayong salamat ninyo kuya sa inyong pagsuporta sa akong FB account sa pag-follow. Okay? Ug
ug tungod kay dagko man ang mga balud dinhi dili gyud tingala nga nay mga surfers aron sa pagdula-dula sa mga balud sa kadagatan ug na-enjoy kay sila guys tanawan ninyo. Kurag sibo gyud kay ni sa akong mga balak guys nga buot kong sakyan ang mga balud sa kadagatan ug pwede man din masakyan ang balud sa kadagatan guys pinaagi aning surfing. So buot usab ako nga panon kani masilaw ang hayag sa bulan ug paslo na mga lilo sa kasapaanon himoon kong kandiis nga purong-purong sa imong kapinga. So tungod kay nature lovers man ta guys, mahilig kita sa mga balak nga diha sa kinaiyahan sa mga uyuhoy sa kahanginan nga mudampi sa atong kalawasan o mga huni sa mga balud sa kadagatan nga pagka nindot sudungon ang anggasa sa kinayahan nga gimugna sa atong labaw magagahong din kita nakapahimulos ni ini o punta kita usab mag-amping sa atong kinayahan dinadili ta mag labog mga basura sa gasa labi na gyud sa mga sapa o sa atong kadagatan kay source of income nato ni pinaagi sa mga isda nga makuha. So ang pinga nato nga atong dagat guys nga dili unta mabusahan pinaagi sa paglabog ug daghan kayo mga basura guys. Okay, alright. So shout out guys sa akong hinigugma nga asawa akong pinangga nga salamat kayo sa pagatiman sa atong panimalay o pagatiman sa atong mga anak ang bunga sa atong pagigugmay. Ug daghan salamat sa imong suporta ug kanunay nga pagampo alang sa atong maayong pagbiyahe bisag asa man ako padulong. Shout out usab sa ako mga pinangga mga anak paningkamot yung taon mo sa inyong pag-eskwela o kung pagampo nga o madamla usab kamo magmanampuson o maura na akong kalipay nga akong pangayoon sa inyo unta nga kamo panalanginan sa itong magagahon o sa tanang adlaw sa inyong kinabuhi. O shout out day po sa akong ginikanan hinigugmang hiniganan Mama Lita o Papa Dino sa akong mga igsoon ni Pino Jaquilo sa atong mga followers, subscribers o sa itong mga kaparentihan o kahikalaan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Daghang kay salamat ninyo guys. God bless you sa inyong pagtabang kanako. So guys, ngayong hapon kanina tanan guys natakaroon diri sa Jinsan, General Santos City. Okay. So money lang turyanan diri guys sa beach. So daghan kay mga tao dinhi nga manuroy. Tapos tayo mga kananan diri. O sa panahon sa gabi daghan kay mga diri sa mga seafoods, labi na gyud sa tuna, sa kaning uban pa mga delicacies dinhi sa General Santos City. Kung mao po ni capital tuna of the Philippines. So pinayanan sa itong boxing champ Manny Pacquiao. Okay. So daghang salamat guys sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Mayroon na shout sa akong FB account Sedman. So sana. Okay. Shout out sa akong hinigugma mga asawa, Bay, o sa akong mga pinanggang mga anak, sa akong pinanggang kinikanan, Mama Papa, Padino o Mama Lita. Advance happy birthday Mama Lita sa March 29. Umabot nga adlaw pohon, ginawag nga tagang kagabato sa lawas. Kalipay dugang katuigan sa imong kinabuhi sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. O dagan po kay salamat ma sa imong pag-suporta o pagtabang ni Papa sa pag-eskwela kanang. Okay? So
taas ang atong lakaw karon gikan dire magtukog merkado o tagaan pa o ibong panahon. O, basta wala pa ilas 8 mabalik ko sa barko kay duty naman po ko. Okay. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel o sa FB account sa Countryside Man Vlogs. Sa aking mga followers, subscribers, o sa mga viewers, daghang salamat sa inyo ha. Thank you very much. 3.7 Ks na nga itong followers. So, ako ning gihimo tungod og alang kaninyo. Okay? So, sorry ta sunahan guys dito sa unahan. So, gwapo kay nga itong background ang dagat. So, gapis ko kay hangin dire guys. Okay. No din ni ang tuna capital of the Philippines, ang Jinsan o pinoyanan ni Manny Pacquiao, ang 8th world champion in division. No other than Manny Pacquiao. Okay. So, thank you very much. God bless you. And see you next time. I love you all. Bye-bye. Okay.